Gatusan ka mga personahe sa Cotabato Police Provincial Office ang gipailalom sa showdown inspection o blessing sa ilang personal protective equipment kon PPE kagahapong adlaw Abril 23, 2025. Sila ang mga idestino isip Special Electoral Board Augmentation sa Police Regional Office Bangsamoro Autonomous Region karong May 2025 national and local elections. Nagtimaan kini sa usa ka mahinungdanong lakang sa pagsiguro sa kaandam ug kaluwasan sa pwersa sa mga pulis nga gi-assign sa pagsiguro sa mga komunidad sa BARMM panahon sa piniliay. Gipahinumduman ang mga personahe sa Kapulisan sa importansya sa pag-atiman sa ilang kaugalingon ug pagkamabinantayon samtang gihimo ang ilang mahinungdanong tahas. Ingon man nga mahimong tigpasiugda sa kalinaw ug magpabiling apolitical. Naghalad sa pag-ampo ngadto kanila ug sa ilang mga kahimanan para sa pagsugod sa ilang katungdanan uban ang integridad ug dedikasyon. Dai sa Libong, Newsline Philippines, Province of Cotabato. Stay safe.